Di nakagbutan ng Ginoo, kundi ang Ginoo kung ako'y lungsod. Kung unsay ang akong piligan. Sugod na sa sinulog, kitang tanan magpit, Senyor. Senyor kang lolo kini, Senyor kang lola kini, Senyor kang tatay kini, Senyor kang nanay kini. Sudan ni balakay, mauwi akong dumog, sayo na gipari sa pag-iong sa sulong. Mga chiko palangkin, hanggang sa santo ninyo, ihalag na tinabuya ron talipay ang Ginoo. Tulungan siya gitong puso. Sugod na sa sinulog, kitang tanan magpit, Senyor. Sugod na sa sinulog, kitang tanan magpit, Senyor. Senyor, magpit, Senyor, kitang tanan magpit, Senyor. Senyor, magpit, Senyor, kitang tanan magpit, Senyor. Senyor kang lolo kini, Senyor kang lola kini, Senyor kang tatay kini, Senyor kang nanay kini. Sugod na sa sinulog, kitang tanan magpit, Senyor.
O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. And protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that they may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, and humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Subuhan ang kapuputan sa habagatan, kinapusuran, lalawigan sa kabisay-an, sa kaalam, alunahan, sa among bugmaong tumukan. Kalina
sa asisi, di panalitan sa tanang panahon, ikaw ang ibigin, inamungguhan mo, pinalanggang sa tanang panahon, ikaw ang ibigin, inamungguhan mo, pinalanggang Alang sayang welcome address, atong hatagan sa may simpakpakpak ang ato ang Team of Pastors Moderator, Reverend Father Peter Necessary. Mayong hapon atong tanan. Mayong hapon. Sa taas nga panahon, dili tagawas nun sa pagpadayag sa atong debosyon sa pipila ka kahigayon. Pero karon at long last, di anata karon. Gitagaan na usab ta sa Ginoo o kahigayunan sa pagpadayag sa atong pagtuo, pinaagi sa atong gihimo nga kalihukan karon. Dili na lang nako tason kay welcome ra magyud ni. So alang ninyong tanan, ako lang ihatag ni Mayor ang pag-inspire ninyo sa iyang mensahe. Ang ako lang nga i-welcome ta mo niining atong ika-25th, ba ika-25? Oh. Ika-25 nga kasumaran sa atong sinulog dinhi sa Naga. So sa nagalaing suok dinhi sa Naga, sa mga dumudoong, sa tanan nga siguro nag-live ta, nagtanaw sa tibuok kalibutan. So welcome mo sa pagtanaw. Ug ni aron dinhi. So welcome natong tanan sa atong ika-25th Naga Sinulog. Pete Senior! Pete Senior, daghang salamat Reverend Father Peter Necessario. Alang kang Father Peter, manyagi kita tanan, Viva Pete Senior! Duyog sa atong halad pasalamat karon kay ang usa sa atong pinaka-supportive mapaob sa anon og pinaka-pinalanggang alagad sa atong dakbayan. Atong halangdong mayor sa dakbayan sa Naga para sa iyang inspirational message, Honorable Mayor Valdemar M. Chong. Maing hapon kanatong tanan. Akong pagtahod sa atong nagdumala sa atong simbahan, si Father Peter Necessario, kuyog, kinuyugan sa team of pastors, sila si Padre Ben o si Father Mike. O ako kuyog sa atong mga konsihales nga kanunay naa sa likuran ni Mayor. Again, kanatong tanan, maing hapon, and Pete Senior. Sukad sa akong pagdumala or sukad mga 23, 24 na katuig, wala gyud maniglahi ang atong administrasyon sa buluhaton or mga events sa simbahan og ako nagpasalamat sad kay kung unsa may mga tulumanon sa atong dakbayan sa Naga, kanunay gayod ga suporta ang atong mga kaparian ug ang atong mga lay nga naa sa likuran sa simbahan. Mao na nga ako kanunay ang inyong paghalad karon is a manifestation or nagpakita sa inyong lig-on nga pagtuo
sa atong Senyor Santo Niño. And again, with all the unity and the cooperation you have extended to the parish of Naga, I hope you will also keep in mind to continue the unity and what you have cooperated in dinhi sa atong dakbayan sa Naga. Kay nakasiguro ko nga with all this, atong pagtuo sa mahal ni Senyor Santo Niño ug ang inyo sang pagtabang sa pagdumala sa dakbayan, dili daghan gayud kitag makabot. So again, salamat sa tanan, salamat, and I would like to congratulate kininyong tanan mag-perform, kaninyong tanan nga nagdumala sa atong tulumanon karon. Salamat sa inyong pagtabang, and again, Pit Senyor kanatong tanan. Daghang salamat, Mayor Val. Alang kang Mayor Val, manyagi kita tanan. Viva Pit Senyor! Daghang salamat. Usa sa mga ginahuwat sa Naga Fiesta Senyor mao ang pagkorona sa ato ang Niño de Naga. O kagahapon ato ang gideklarar ang mananaog sa ato ang Fiesta Senyor Niño de Naga 2023. Ato kining koronahan, kuyog sila si Father Peter o si Mayor Val. Okay, but before that, by the way, ato usang auhag o ato ang giimbitar ang mga contingent heads sa og choreographers, palihog ko, ari na mo duol na mo sa ato ang bantawan, hinay-hinay para sa ato ang awarding or giving of certificates. Again, contingent heads and choreographers, please come. Ari na kay naghuwat na sila si Father o si Mayor para sa pagduno sa inyong certificate. Pasidungog og pasalamat ngadto sa tanang mga contingents nga may salmot karon sa ato ang Fiesta Senyor 2023. The certificate of participation is awarded to a certain contingent in recognition of your contribution and dedicated efforts in the Sinulog sa Naga 2023. We value what you have done for the community and what you will do in the years to come. Given in this 29th day of January 2023 at the City of Naga, Soccer Field, City of Naga, Cebu, Philippines. Signed, Reverend Father Peter Necesario, Reverend Father Miguelito Fortich, Reverend Father Benedict Ihares, and of course with the Sinulog sa Naga 2023 Chair, Sister Besalina Pansoy. O karon ato nang tawagon ang ato ang contingent, pinagi silang contingent heads and choreographers to receive the certificates. Atong tawagon ang choreographer ang contingent heads sa Tribo Dagitabnon sa Naga Local Government Unit. Pakpakan nato. Usa-usab sa atong pasalamatan karon, BEC Chapels and Church Services Group. Pasalamat also ngadto sa Shadows Chapel. Ilabi na sa Naga Central Elementary School. Pasalamat o pasidungog ngadto sa mga miyembro sa Ati Tribe. Pasalamatan nato usab ang Tribo Humayan. Viva Pit Senyor sa taga Purok Mangkikis 1. Pit Senyor sa Tribo Aitikanon. Ikan to sa AIDTEC. Karon ang Tribo Tangke Sentrohanon. Pasalamatan nato usab ang HRCF
HRCF-PREX. That's HRCF Prex, people. Thank you so much at the end. O Viva Pit Senyor alang sa tribo Sindulahanon. Pasalamat usab sa Pundok Kolonanon. Viva Pit Senyor sa taga Purok Onion 2. Pasalamat usab sa Purok Tamatis. Sunod, ang mga mananayang Chef Gourmet. Atong pasalamat ngadto sa Kulturang Kabatanunan sa KNL og Tribo Happy Valley. Viva Pit Senyor Catholic Charismatic Renewal. Tribong Panagdait. Pasalamat usab sa NLBC Chapel Est Poblacion. Pasalamat ngadto sa RCNA. Pasalamatan nato usab ang Kabataan Dancers of North Poblacion. Viva Pit Senyor sa atong mga kabataan sa NCYSC North Kabataang Bulilit Dancers. Ato usab pasalamatan ang Purok Grotto North. Pasalamat kato sa tribo mainitong mag-uumas sa mainit. Pasalamat sa Purok Okra. Viva Pit Senyor sa Naga National High School Batch 91. Salamat usab sa Pundok Bulihanon. Sunod, pasalamat ngadto sa mga taga-tribo Los Pintados. Viva Pit Senyor EIE Construction Services. Ang santo ninyo magagiya kanunay sa Barangay Central Poblacion. Gitawag ang mga miyembro sa Purok Onion 2. Pasalamat usab sa Nagahugpong Eagles Club. Viva Pit Senyor sa taga-tribo Apache Indian. Pasalamat usab sa Gamma Phi Sigma Trihedron sa City of Naga Council. Viva Pit Senyor sa mga lumad tangkihanon.
ug dili usab magpaawahi ang tao Gamma Phi Sigma sa City of Naga Council. Viva Pit Señora lang sa mga taga-tribo Abuhong Bato. Pasalamat usab sa Riverside West Zending. Viva Pit Senyor kanatong tanan! Alang sa mga atong contingents nga may salmo sa ato ang street dancing, daghang salamat o Viva Pit Señor! Ato na karong koronahan ang ato ang nakadaog nga ninyo mao si Zach Lucas Cantal sa Barangay Tinaan. Gikan kini nagrepresentar si Zach sa Eagles Club. Congratulations Eagles Club. Daghang salamat nila ni Father and Mayor Rob. Niining higayuna, magbalik tan-aw ta kung diin kininigikan ang ginikanan sa Fiesta Señor. Early on April 14, 1521 was the first baptism of Cebuanas into Christian faith. Happened when 800 men led by Dato Humabon, who took on the Christian name Carlos, were given the Catholic rites a week after the arrival of Ferdinand Magellan in his entourage on the island. The day-long ceremonies began with the planting of wooden cross, the replica of which now stands at the Magellan Kiosk. In the afternoon, Humabon's wife, Inday Punay, who was christened Juana, led the men's wives and their children in baptism, ostensibly with Magellan and his chronicler, Antonio Pagafetta, as witnesses. As baptism gifts, Magellan presented to Queen Juana the image of Santo Niño and a small statue of Our Lady of Guadalupe. Carlos received the image of Iche Umo, or the bust of the suffering Christ. Ladies and gentlemen, the reenactment of the first baptism of the early Cebuanos. Pinaagi sa unang baptismal rites nga nadawat sa ato ang pinakauna mga Cebuanos, kita usab
babunyagan usab karon o gadina o mag-unaunahan ni kita pagabinditahan o pagkabunyagan karon ni Reverend Father Peter Necesario. Og samtang binditahan kitang tanan magdungan sa pagsayaw sa sinulog o sa pagkanta sa atong gosos. Kitang tanan manganta. Isa ato makamon sa Senyor Santo Niño. Kitang tanan, iisang kamot, kanamo maluoy kaunta, nga kanamo ng ilaba. Kanamo maluoy kaunta, nga kanimo ng ilaba. Iludhan ka o gisilin pa ni atong mga kalian sa kanang mga katauhan sa mga puruan sa pagtanaw kanimo, Kristiyano, sila nahimo. Kanamo maluoy kaunta, nga kanimo ng ilaba. Kanamo maluoy kaunta, nga kanimo na
Tugihang yun lang nakaluan, hindi mo sila. Kanamo maluoy kaunta, nakanimo ng ilaban. Kanamo maluoy kaunta, nakanimo ng ilaban. Namayo kami kanino, na ang matahong larawan sa sulod sa kalagnahan mo, makahimong tuloy anang kaysa ng kinahanglan, ikaw ang among galampan. Kanamo maluoy kaunta, nakanimo ng ilaban. Kanamo maluoy kaunta, nakanimo ng Sa dakong kalipay nga kita nabunyagan og nabendisyonan, magdungan kitag sayaw sa traditional sinulog, kuyog ang mga festival queens. Viva Pete Senior! Bit Senyor sa simbahan kini. Bit Senyor sa Santo Papa kini. Bit Senyor sa kaobispuhan kini. Bit Senyor kang Father Peter kini. Bit Senyor kang Father Mike kini. Bit Senyor kang Father Ben kini. Bit Senyor sa LGU kini. Bit Senyor sa gobyerno kini. Bit Senyor sa atong pamilya kini. Bit Senyor sa kaliwatan kini. Bit Senyor kang mamagpapa kini. Bit Senyor sa atong mga igsuon kini. Bit Senyor sa nagtrabaho kini. Bit Senyor sa nag-eskwela kini.
nahigugma kini. Pit, Senyor sa banag-asawa kini. Pit, Senyor sa manag-uyab kini. Pit, Senyor sa mga single kini. Pit, Senyor sa mga gibiyaan kini. Pit, Senyor sa nag-inosara kini. Pit, Senyor kang Mayor Val kini. Pit, Senyor sa konseho kini. Pit, Senyor sa nagahanon kini. Pit, Senyor sa kalambuan kini. Pit, Senyor sa kalinaw kini. Pit, Senyor pasaylua kami. Atong hatagan ang balaang bata ang Senyor Santo Niño og masipang pakpak. Viva Pit Senyor! Daghang salamat, Festival Queens! Ato silang pakpakan. Sa makausa atong pakpakan ang mga dakita, ang mga Festival Queens. Daghang salamat. Daghang salamat. Naga! Halal! Sayo, pasalamat sa mga naganon alang sa balaang batang Jesus, si Senyor Santo Niño sa Fiesta Senyor 2023 Silver Edition! Viva Naganon! Viva Senyor Santo Niño! Pakpak tanan, let's all dance! Come on! Yo, yo, yo! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Wow! Come here. Wow, Kia Doms, makita dyan ako sa ilang mga naong karuno, bisan tua nasa layo, nga dili matupngan og wala nay makalabaw sa dakong pasalamat sa mga taga-naga, tinuod dili! Tinuod ka na, of course. Gipamulong mo and bisan unsa kakusog ang mga nahiaguman natong mga katalagman sa pipila ka tuig ug bisan murag ghost town ang naga pila ka buwan. Unya, grabe pa jud kayo ang kalisod atong pagpanginabuhi ug sa dili masabtan ng mga kasakit, mga sakit sa dugan or unsa pa na mga sakit-sakit din ha. Basta Pilipino, Cebuano particularly, Mga naganhon, naganon! no? O mga nagahanon, sama sa usa ka bata, nagpabiling tiunay or tinuuray, o matinud-anon sa iyang pagkamapaobsanon.
Tinuod jud ko na, Kuya Doms, no? Walay mali siyang tinuoray o matinud-anong mapailubon, tinuoray o matinud-anon, masaligon sa kanunay. Indeed, o tinuurayng submissive, pagka matumanon o pagka masinugtanon gayod ngadto sa kabubuton samahan. O tinuurayng sulundon, di ba? Oh, everybody, let's shout, Viva Pit Senyor! Yeah, mao na Yes. spirit sa Taganaga. Yes, yes. So before that, Kuya Doms, mangutana sa ko. Kung naay mangutana unsay rason or katuyuan nato nganong gatapok ta diri tanan, unsa may maayong itubag, Kuya? Of course, as simple as the child at the end, niining atong Piesta Senior 2023 Silver Edition, ato isagit tanan, mauni nga linya, ako maghalad sayaw pasalamat alang kang senyor. Unsa to atian? Ako maghalad, sayaw pasalamat, alang kang senyor. Sige, kitang tanan ha, magdungan ta ha. Ako maghalad sayaw pasalamat alang kang senyor. In 4, 3, 2, 1. Ako maghalad sayaw pasalamat alang kang senyor. Viva Pit Senyor! Viva Pakpakan Pit si Senyor! Senyor Santo Niño! Very good. I think andam na ang tanan at the end. And so, let's call now our first contingent. Oh, excited na kayo. Andam na ang tanan? Oh, grabe. Yes. So kinsa man na atong first contingent, Kuya Doms? Okay, ang atong first contingent nga mo presentar diri sa babaw sa Bantawan mao ang mga miyembro sa Basic Ecclesial Community Chapels and Church Services Group. Viva Pit Senyor kanila! Pakpak! Ato karong dunganan sa ilang sayaw pasalamat ang BSC Chapel Leaders ug ang Church Services Group. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Daghang salamat o Senyor Santo Niño sa mahal mo nga panalangin alam ka na mo. Kadasig o kalikon sa pagtuo, kaluoy o pasaylo gihatag mo. Dayon ka, himayaon ka, sa tanan nga panahon simbahon ka, awitan ka. Dayon ka, himayaon ka, daghang salamat. Viva Pit Senyor! Nagkahiusa ang tanan sa paghalad ug pagdawat sa santos nga pagkalawat. Ug magkalinaw ni Jesus akong nadawat. Santo Niño, kami magpasalamat. Dayon ka, himayaon ka, sa tanan nga panahon simbahon ka, awitan ka. Dayon ka, himayaon ka, daghang salamat. Viva Pit Senyor!
Daghang salamat, BEC Chapels and Church Services Group. Wow! Uban sa mga hingkod, mapasalamaton usab ang Naga Central Elementary School. Og inyong nakita karon sa Bantawan, kuyog ang ilang mga pinalanggang mga maestra. Viva Pit Senyor sa mga teachers o pupils sa Naga Central Elementary School. Kung inyong namatikdan, dili kaayo ni sila daghan. Kulang-kulang mga morag mo sa kagatos na ni sila, atian. Tanaw ni mo, atian, pila ka ni sila kabuok. Kuan Kuya Doms, mga 20 siguro. O, darang ilang ever supportive nga principal, si Ate Jeannie. Hi, Ate Jean. Yes, bisan ngit-ngit kayo Kuya Doms, makita jud kayo nako nga hitsuraan jud ning mga taga-Naga tinuod dili. Yeah! Tinuod! We also like to acknowledge the presence of our Honorable Counselor Dr. Junji Cruz. Viva Pit Senyor! Naga Central Elementary School, Viva Pit Senyor!
Tuhanong Katilingban, ang Naga Central Elementary School nagkahiusa sa pagpaambit o pagpalaom sa pagtuo o sa pagpadayon nga pag-ampo sa labawng nakakagahok o kang Senyor Santo Niño. Ang binhi sa pagtuo nga giamuma sa pagmahal, inubanan sa pag-ampo o pagpangamuyo kang Senyor Santo Niño, ilambo o mitubo sa kalipay o pagmaya nga nagaani o mabunda nga grasyang nga gihatag kaniya. Kato ilang sayaw halad isip kang Senyor Santo Niño alang sa mga grasya nga nadawat og sa kalambusan sa matag magtutungha, mga ginikanan, mga magtutudlo nga gipanguluhan ni Mrs. Jenny Bartolabak og sa tibuok eskwelahan og Katilingban. Naga Central Elementary School, Viva Pit Senyor! Daghang salamat! Gikan sa mga kabataan sa Naga Elementary School, Central Elementary School, atong hatagan, ihatag ang honor ngadto sa grupo sa Ati Tribe. Pasidungog alang niining ato ang mga ginamahal nga mga miyembro sa Ati Tribe. Ang pagdawat sa tribo kang Senyor Santo Niño ug nahimo silang Kristiyano. Parihas kanato, Kuya Doms, no? Yes, indeed. Naga atong pakpakan ang mapasalmatong grupo sa Ati Tribe.
Dakong pasidong o pasalamat nga to sa Ati Tribe. Viva Pit Senior! Viva Pit Senior! Ato usab tagaan og masipang pakpak ang HRCF Press.
Daghang salamat HRCF o PREX members. Ato karong i-welcome ang mga kabataan sa NCYSC. Viva Pit Senyor alang sa mga taga North Poblacion, NCYSC Children.
Doms, pila ka hay edad anang gamay diha ay cute ka ayo. So adorable, just like the Senior Santo Niño. Wow, big round of applause. Viva Pit Senior North Poblacion and CYSC children. Unsa to tian pila edad ka ato, no? Yes, Kuya Doms, kamaayo ba mo sayaw ato? Cute pa jud kayo, Kuya Doms. Wow. Nalingaw ko diri kay gabi ni Taray ug t-shirt. Yes, Kuya, napadyo'y natagak ang props, yung nahibilin sa linya. Okay, this time ato na sang ihatag ang pasidungog ngadto sa tribo Bulihanon. Gikan sa mga kabataan sa North Poblacion adto ta sa West Poblacion. Tribo Bulihanon. Ato sa i-acknowledge ang presensya sa taga-opisina sa Mayor's Office sa ato ang dakbayan sa Naga. Viva Pit Senyor!
Daghang salamat Pundok Bulihanon. Ang sunod nga magpasalamat mo ang grupo sa Mananayong Chef Gourmet. Ilang halad sayaw karon mahitungod sa mga pag-ampo kanila kang Senyor Santo Niño.
Viva Pit Senior sa mananayang Chef Gourmet! Aniana ang miyembro sa tribo, mainitong mag-uuma sa barangay Mainit. Sila ang pundok nga mapasalamaton sa mga grasyang nadawat, hilabi na sa mga matag adlaw nga panginahanglan. Ang maong pundok mapasalamaton sa mga mag-uuma nga maoy nagkugig aron kita adunay makaon matag adlaw. Viva Pit Senior! Tribo, mainitong mag-uuma sa barangay Mainit.
Hugpong nagkahiusang pamilya sa Abuhong Bato of Sitio, Grey Rocks, Pangdan. Tulo ka tuig ang milabay gikan nga mikatap ang COVID-19 sa nasod. Nahunong ang trabaho kinabuhi sa mga daganhon. Pero usa sa sad sa dakong kalamidad ang ilang gisudong ang bagyong Odette. Daghan ang pamilya nga nawad-an og balay, mga kabtangan nga dili mahibalik og mga kinabuhi nga nawala. Pero wala sila nawad-an og paglaom nga mabalik nga naghapsay og mabulokong kinabuhi para sa ilang pamilya. Tungod sa gugma, nagpabiling ligon og paglaom ang mabuhong bato, hilabi na ang City of Naga nga nagbarog pa og balig. Tungod sa giya ni Senyor Santo Niño, ang mga pagpadayon nga pagampo sa mga katawhan kaniya, sila nakabarog og nagpabiling mapasalamaton. Kuyog sa hugpong nagkahiusang pamilya sa Abuhong Bato, isinggit nato ang pahalipay kang Senyor Santo Niño. Choreographers, Alimar Carzano, Jay Bacon, and Friends Bolante. Nagahanon, hugpong nagkahiusang pamilya sa Abuhong Bato of Sitio Grey Rocks.
Grey Rocks. Viva Pit Senyor Canino! Hit Senyor! Once upon a time, there was a tribe in faraway place. The people lived in an ordinary way of living. The place was so peaceful and the natives were happy and satisfied. Farming and hunting were their way to survive. One day, when the villagers were busy doing their daily routines like washing of clothes, cleaning the surroundings, and cutting of woods, the children were playing and an incident happened when strangers with high caliber guns came in and shoot everywhere, and unfortunately, an innocent child was hit by a bullet. After seeing the body of the child lying on the ground, the strangers run fast and disappear. The peaceful place, the silent surroundings where you can hear only the sounds of the birds and insects was changed into sounds of screaming when they saw an innocent child lying without life. The parents came and shouted for help to the holy child, Senor Santo Niño, and because of their faith and miracle happened, the child's life restored. That event led the villagers to praise and worship to the holy child. Viva Pit Senyor Pondok Colonanon!
Daghang ka na ang salamat. Kolonanon. Viva Pit Senior! Ato sila tagaan og masipang pakpak pasalamat. Barangay Colon, daghang salamat. Viva Pit Senyor. Yes. Atong pahimangnuan ng atong mga dancers nga hinahina lang ta sa ato ang bantawan atong stage kay slide na siya gamay. Yes, Kuya, bisan Pas- pa man nagaulan karon no, makita dyan nato ang debosyon sa mga taga-naga, di ba, Kuya? Yes, ilabi na sa ato mga senior, Fiesta Senior sa Naga 2023 Silver Edition sponsors. We've got local government unit of the City of Naga, Cebu, Pentopia, Chef Gourmet, Speedy Graphics, Apple Cemex Corporation, Olive Hills, Rolando and Besalina Pansoy, Honorable Junji Cruz and Family, Mrs. Teresita De Leon, Julius Bake Shop, GNM Sons, Lore Panilag, BM Bake Shop, Mena Mart's Party Needs, Water Market, Mr. and Mrs. Winley and Cafe de la Fuente, and the Rotary Club. Among gihangyo ang ato ang mga supporters ug ato ang mga bisita kaning diha sa entrance dapit. Palihog kung wala in town tay labot sa ato ang contingents, atong padaplinan palayuan ito na maluoy ta sa ato mga dancers. Palihog. O kanang duol sa town sa ato ang mga guests nga dili taga-naga sa ato ang VIP tent, palihog ato lang silang hatagan og kanang gamay nga espasyo para dili kayo tama huot kaayo dinha. Palihog. Nagkaduol na ang ato ang grandest Fiesta Senior sa Naga 2023 Silver Edition Fireworks Display. Og sa ato ang Fiesta Senior sa Naga 2023 nga Bisrak presentation nga gisponsoran sa local government of the City of Naga. Yes, featuring Missing Filimon. Nagahanon atong pakpakan ang Tribo Tangke Sentrohanon. Tuig 2020, nagsagubang kita sa pinakadako nga problema nga niigos sa atong nasod, ang COVID-19. Ug tungod sa mga nahaguman nga pandemya, daghan nga naperwisyo ni ini. Napuno ang mga hospital, sirado ang mga tindahan, daghang nawad-an og trabaho, daghang negosyo ang nawala, kinabuhi nga nakalas, ug naperwisyo ang ekonomiya sa atong nasod. Sakit pamalandungon na ang progresibo o mauswag nato nga nasod. Naglisod pagbangon tungod sa atong nahiaguman nga pandemya. Pero bisan pa man sa atong mapait nga kasinatian, nagpadayon kita sa pag-uswag o pagbangon para mabalik ang kaprogresibo sa atong nasod. Pinaagi sa pagtinabangay sa atong halangdon nga gobyerno o mga pinalanggang katawhan. Inubanan sa pag-ampo sa balaang Senyor Santo Niño, hinay-hinay nga nabalik ang mga kaliukan nga may kalabot sa kalambuan sa atong nasod. Kita nagmadasigon o nagpabiling lingkod sa pag-atubang sa pandemya, sud sa pila ka tuig. Ug tungod sa pagtuman nato sa mga lagda nga gipatuman sa gobyerno, pagtinabagay natong mga katawhan, nakabot nato ang himpit nga kalipay ug himpit nga pagbalik sa normal. Busa, magpasalamat kita kang Senyor Santo Niño nga wala kita pasagi sa panahon sa kalisod. Tara na, magsadya na kita, magfiesta na kita!
Mabuhi ang Sinulog Festival! Barangay Tangke, Sentrohanon. Uban kang Senyor Santino bisag COVID pa or odet pa, nagpabilin gyapon taglingon, uwan pa kaha, di ba Taganaga? Yes! Pero namayong na lang sila diha, kuya. Pero ilang debosyon, magpabiling ligon, bisan pa, nag-uwan na dinhi. Yes. Yes, so karon ato usab i-welcome ang Tribo Apache Indians! Mabuhi Japon ang sinulog bisan naay uwan! Atong gipahimangnuan ng ato ang mga mananayaw. Ato lang careful ta sa ato ang ato ang mga steps. Magtiniil lang ta kay murag slides, murag slippery ng ato ang bantawan. Sakto kaayo ang kaning taga-Apache uwan man o sakto kay lang costume. Nagahano natong i-welcome ang Tribo Apache Indian.
Mao ka na ang tribo Apache Indian. Masipang bakbak pasalamat kanila. Maodi ay ni Kusur ang uwan. Grabe kay ang kay ni Kuya dito sa diri sa Luyo oh, makita jud. Okay. Yes, sorry te. Now, atong i-welcome sa Bantawan ang Tribo Humayanon. Atong gipahimangnuan ng tanan, mabisita ka man o mga taga-naga ka man, palihog in town, guniti na ang inyuhang mga basura. Ayaw, palihog, pataka o labay. Kay wata kaybaw, ang tupad nato, City of Naga Environment Warrior di ay na siya, basig mahatagan ka og citation. Timani ka na. Sa Naga walay lugar ang basura. So palihog, ayaw intawang pataka og labay. Barangay Pangdan, ani-ana ang inyong garbo, Tribo Humayanon. There was a secret chord that David played and pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, battle king composing hallelujah. Hallelujah, hallelujah, so cute. Hallelujah, hallelujah. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo.
Barangay Pangdan, klaro jud kayong magkita na sadta sa sinulog sa tinaan karong February 12. Klaro kayong pamorma. Yes, so pahibalo sa mga dancers no na maghinay-hinay og saka og kanaog sa stage kay basin kamo ma-slide dunya. Correct. We are just moments away sa atong grandest Fiesta Señor sa Naga 2023 Silver Edition fireworks display. Yes, og karon ato usab tagaan og masipang pakpak ang lumad tangkihanon. Gikan sa Tangke Sentrohanon, hanian na sad karon ang usa ka grupo sa Tangke. Ang ato taong mga basura palihog, atong isulod sa ato ang mga bulsa, dili ta pataka og labay. Kay mubalik ra na nato inig mukusog ang uwan. Di man kata gusto bahaon, dili ta pataglabay sa itong mga basura. Daghang salamat. Andam na ba ang tanan para sa tribo Tangkihanon? Andam na!
Daghang salamat, lumad, tanggihanon. O karon di na natudugayan. Atong tagaan og masipang bakpak ang kulturang kabantanunan sa KNL. Yes, daghang salamat. Og karon atong i-welcome ang kulturang kabatanunan sa KNL. Tribo Happy Valley! Adunay usa ka pamilya nga puno sa kalipay tungod sa pagkahimugso sa ilang nag-inusarang anak nga maoy gasa gikan sa kahitasan. Ang anak nga maoy naghatag kalipay sila man ginikanan apan sa pagkahingkod na niini ang sa anak dili na niya maayong dili naghimo kini dili maayong buhat. Apan bisan pa ni ana sa ang maong anak maoy nangayog pasaylo sa iyang maginikanan og ila kining gipasaylo. Nung silang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. Ngayon ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Anak, ayaw palagi pa uli na. Uli? Ikay uli diha? Anak, ayaw kong inanaay mo kong inahan. Ay lagi pagbuot. Sugod karon, wala na ko inahan. Kasamok ba? Tabi diha. Samok. Ginoo, wala ko kahibaw sa una ko pagbago ang akong anak. O Senyor Santo Niño, nangamuyo ako kanimo. Ikaw na lang ang paglaom ko. Ang Ginoo manaka ninyo. Hala, na nagrayot! Dagan! Dagan! Anak! Santo Niño, tabangi kami! Santo Niño, Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunayong simahang kagayon. Santo Niño, Santo Niño, gugma ko. Nagsisisi at sa Ma, isip mo, nakasala ako sa Diyos. Ug kanimo. ika'y nagkamali. Dili na ako ang ngay ilhon nga imong anak. Tinuod away na ang tanan.
Apan, anagyapon ka sa akong piliran. Pasaylo ako, ma. Huwag tagang salamat sa tanan. Nak, walay makatupong sa gugma sa usa ka inahan. Buhaton ako ang tanan para sa imong kaayuhan. Daghang salamat, Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Señor, viva Señor, Señor, viva Señor.
Kitang tanan magpisinyo, tayo na magsinulog. Kitang tanan magpisinyo, upit sinyo, kitang tanan magpisinyo. Upit sinyo, kitang tanan magpisinyo. Daghang salamat kulturang kabatan-onan sa KNL o Tribu Happy Valley. Una nato pasugdon ang musunod nga presentor o mananayaw diri sa Bantawan ato ang mga kaigsuonan din sa luyo. Tanawan niyo kanina sa tunga dapit palihog ko hawanan nato sa mga payong kay ang makita diri sa screen ang capture sa camera kay ang mga payong. Unya sad ang kaning nganong naana na may mga supporters diri sa atubangan sa ato ang kuan. Kaning unsay pangalan ni atubangan sa atong screen sa atong stage no? Palihog lang ko atong hawanan kay dili mo presentar ang ato ang LGU group o ang uban nga mga grupo kundi na ito mahawanan. Tanawa o galisod na itong mga banda kay nisud naman ta, no? If atong hinumduman nga ang makasulod sa ato ang koral mao lamang ang katong mga tao nga miyembro sa banda o katong na ID, mga working com o ang atong VIPs. Palihog, ang kana sa dato ang tent sa mga VIPs palihog dilag kay nato hatagan nato gamay nga space ang ato ang mga bisita palihog. Painomdom again sa tanan palihog ang atong mga basura ipasok sa ato ang mga bulsa kung dili ta gusto maglunop na sad ang ato ang dapit palihog kay tungod sa tong mga basura wa na lisod-lisod ng kinabuhi kung kusog ang uwan. Okay, kooperasyon lang palihog. Daghang salamat. Gikan sa Barangay West Poblacion, muadto na ta, mupatighog ta sa East Poblacion. O kita karon pag-aabi-abihon sa miyembro sa Tribo Panagdait. A merry-making celebration of a beautiful harvest. Pasalamat sa balang bata sa grasya nga gihatag, pinaagi sa bunda nga ani, pagmaya o pagligon sa pagampo ngadto sa balang batang Jesus, Senyor Santo Niño. Sayo pasalamat gikan sa Tribo Panagdait!
pride of East Poblacion, Tribo Panagdait. Murag na ni Mahong sinulog sa tinaan sa nida. Kita Kits, February 12. Okay. Gikan sa East Poblacion. Musuroy kita sa tupadra nga barangay North Poblacion. Sayaw, pasalamat sa Kabataan Dancers of North Poblacion! Kuyog sa ilang mga antique dancers.
Daghang salamat, kabataan dancers! Viva Pit Senior! Oh yeah! Viva Pit Senior North Poblacion! Samtang atong andamon ang Bantawan o ang ato ang atubangan sa Bantawan, ato usang pasalamat, dakong pasalamat ngadto sa Fiesta Senior Naga 2023 major sponsors. The local government unit of Naga headed by Honorable Mayor Valdemar M. Chong, Printopia, Chef Gourmet, Speedy Graphics, Apple Summits Corporation, Olive Hills, Rolando Besalina Pansoy, Honorable Junji Cruz and Family, Miss Teresita De Leon, Julie's Bake Shop, G&M Sons, Lure Panila, BM Bake Shop, Miramarts, Party Needs, Water Market, Mr. and Mrs. Winley and Kathy De La Fuente, Rotary Club Cebu, Naga Central. Fiesta Senior Naga 2023 Silver Edition Working Com members and facilitators, team of pastors, and the Archdiocese Shrine of St. Francis of Assisi parishioners. Yes, ug dakong pasalamat usab sa local government unit of the City of Naga, Cebu. Pinanguluhan ni Honorable Mayor Valdemar M. Chong. Mga membro sa konseho with Honorable Junji Cruz. Mga barangay captains, councilors, tanod, family and group benefactors. Sponsors, pamilya sa mga mananayaw, contingent heads, choreographers, o kaninyong tanan, masipang pasalamat! Viva Pit Senior sa mga sponsors! Kini. Sa Dili Madugay, we will be witnessing all together the grandest Fiesta Senior Naga 2023 Silver Edition fireworks display, of course, sponsored by the local government unit of Naga, headed by Honorable Mayor Valdemar M. Chong. And please don't forget, Fiesta Senior Naga 2023 Sinulog Bisrock Night little later, together with the Crew Crocs, Iping Amores, Missing Philemon, Numa Rock Band, Aggressive Audio. See you in a bit. Para sa grand finale, after this contingent, ato na ang gi-request ang last three contingents, ang Tribo Panagdait o ang Kabataang Dancers sa North Poblacion. Sa pag-andam na, be ready to join the Tribo Dagitabnon para alang sa grand finale later o sa grand fireworks display.
naganhon. Kinsa ka nato diri ang wala kaadto sa Carmen, isa ang kamot. Be proud even if wala ta nakaadto Carmen, pero ania sila para ipakita ka nato kung unsa sila ka proud nga naganhon nga nagdala sa panga nato didto sa Carmen. Sa ilang dakong pasalamat sa Senyor Santo Niño. Kay kitang mga taga-Naga, grabe ka proud sa ato ang contingent nga nagrepresentar sa tong dakbayan ngadto sa Sinulog sa Carmen. Kadtong mga grabe ka proud, musagi tag Viva Pit Senyor! Oh yeah! Dakong garbo indeed. Senyor kang lola kini, Senyor kang tatay kini, Senyor kang nanay kini. Placing the city of Naga Cebu to its pedestal as the first place or first runner-up or second placer in the recently concluded 50th Sinulog sa Carmen in the free interpretation category Ritual Showdown. Ladies and gentlemen, together with the choreographer, Maki Pardillo Batuan. Here they are, ang Garbo Sanaga, Tribo Dagitapnon!
Thank you so much. Tribute Dagitabnon, pabilin palihog. Mga dancers sa itong mananayo sa Tribute Dagitabnon. Ato nang pabalikon sa bantawan ang ato ang mananayaw sa Tribo Panagdait o ang Tribo Kabataan Dancers sa North Poblacion. Ato na sang request ang presence ni Father Peter a little later para sa ato ang grand fireworks display countdown. Sa dakong grasa, yes, daghang salamat, local government unit of the city of Naga, Cebu, headed by Honorable Mayor Valdemar M. Chong. Inikaman sa fireworks display ug sa ato ang programa karon atong giawhag ang kaning mga tao dinhi sa atubangan sa koral ato nang hinahinayon og pangpagawas kay nana sila i-set up diri para sa bisrak. Dahang salamat. Naganhon andam na bata para sa grand finale in 4, 3, 2, 1. Sayaw kitang tanan. Refresh yourself in this paradise. We're beautiful and wonderful places, always at your side. Welcome to Cebu. You're gonna love it here. Welcome to Cebu. So come on, let's go. Let's celebrate. This is how it goes. One beat, one dance. Let us show the world Cebu is one heart. Together we will shout, shout. Everybody say sinulog, ishagi ang kusog. It is our pride to show you our festivity. With love and unity to praise our mighty child. Welcome
Father Peter para sa countdown. Okay, all together. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Viva Bitsinyo! Viva Bitsinyo! Viva Bitsinyo! Viva Bitsinyo! Paglambo nga maka-amaze yun ka na to. Busahi ka na dali na mo. Atong buawon ang City of Naga. Dali suyong ta ang kahayag sa plaza. May mata ko nga palibot pa. Naga atong garbo, atong garbo. Ang kalindot mo walay sama. Naga atong garbo, atong garbo. Busa higala atong ipasigarbo. Magpahayahay ta diri sa Baywalk. Mag-picture-picture ta diri sa boardwalk. Kakabanta ang mouth na upa. May kabakhawan sa imong bura. Christmas lights may imo maanim na kaayo. Maglinaw ta sa Nagikap Festival. Naga atong garbo, atong garbo. Ang kalindot mo walay sama. Naga atong garbo, atong garbo. Busa higala atong ipasigarbo. Grabe ka bunga gyud ni ang naga. Masigong pag-alagad pangasagop pa. Ma-amaze gyud ka sa ilang plaza. Di maihan nga sila nagkahiusa. Dali suruyong na ang kahayag sa naga. Dali na og kisi
Paraiso. Greeting everyone. Viva Pit Senor. Happy Fiesta Naga. Viva Pit Senor. Viva Pit Senor! Oh, yeah. Ato sang sibug-sibugan gamay kay kuhaon na ang atong mga koral. Ato lang sibugan gamay kay kuhaon ang koral para sa bisra. Yes, sa katong mananaw, pwede na jud mananaw. And pag nalala mo ng payong, kay gauwan. Ang ato ang kanang mga security guards muduol na nato at pagawaso na ta kay naade ko no tickets ang bisra. Working Com Sinulog Fiesta Senior 2023 Silver Edition Working Com photo op. Calling the attention of the working com of this Fiesta Sinulog, please come here in front.